Prepare yourself for the big fight. The gold. And of course, Dong. Una sa tanan, First of all, may buntag kanimo idol ug Inday. good morning to you, Dol and Day. Ilabi na sa mga way puwas nga nagapaminaw sa mga gapnod sa kinabuhi. And most especially to all the listener of Stagnant of Your Life. Tawgan na lang ko og Renren. Just call me Ren Ren. Go away. Go away. Ren Ren pangalan. Ren Ren, go away. Come back another day. Sino partner yan? At ninyo nakag-eskwela partner. Huwag ako walog sa iyo. English ang mga nana partner. Taga Baguio District ko, Davao City. Came from Baguio District, Davao City. Ulitaw ug usa ka ahente sa soft drinks. I'm a bachelor and I'm agent of the big company of soft drinks. Doon na ako'y napundar nga balay. Yes, I have a house. I have a house of the rising sun. Doon ako'y sakyanan. And also a car. Babay na lang gikulang sa kong kinabuhi. But the cause is the girl I love before. Because, Partner, simple English lang ba no? Kulang. Kulang. nag-call ko diya ha. Ano? Oh. Malupad ang ulo ng partner. Ay. Hangdod na kailan ako si Kimberly. Until Itago na lang nato sa pangalang Bembem. I found Kimberly and back of the house. Just call her Bim Bim. Nag-date-date naming duha. Yes, they have a date each other. And Kabalo mo dolanday? you know Dolan Day? Wali siya kaila sa inyo ba? I did not know. You what's I don't know. It's nothing to lose. Pero sukad nga nag-date me. Yes. When I found someone like Kimberly and dating like a calendar, Ano daw? date partner. Sabi na sa calendar day. Date. Oh, date me. Ano ba? Ano calendar yun? Date ba? Ang sabi na ako partner, hindi naman ikamalog in English na. Sasakyan na ako nagpaminaw mi sa inyong programang mga gapnod sa kinabuhi. Yes, I've listened to, while I'm driving my car, I listen to Stagnant of Your Life, your program, Usahay magudulanday, sometimes Dol and Die. mabuntagan na lamig standby dia sa may tatwa ni David. Yesterday, today, and tomorrow.
yesterday ko rin. Ano na mabuntagan, partner? Sige, mabuntagan. Morning delight. Di ba kana? Mabuntag. Sige, afternoon delight na lang. Pero istoryahan na lang gibikutob. Tawag respeto na ko si Bimbim. Because I have a big respect of the girl, Bim Bim. O dinhi nagsugod. Ang gapnot sa akong kinabuhi. That's the beginning of the stagnant of my life. Kayo siya ba? Grabe lagi kayo lagi. Kabas miya ng alang gatan. Kabas ba? Uy, kabalo ba ka lang wala lang basketball sa unang high school, mami. Sige lang patchok sa kuwa. Maglagot pag wala niya kayo ng basketball, warang natulog, hagok. Kayo siya ba? Kung tama wala kay kauban mi sa team sa una, di mo napasad sa kilid. Ang luod, di na bumaba. Naman yung pinaremember na niya ba? Kaya ka rin, magpawala siya, kasama ng repere. Maglakot siguro niya kay mag-drive na siya, kay driver mo na siya sa unang kaning tricycle. Maglakot ang mga pasayro na kay magsirang istorya na ng cellphone, Mag-headset maglakot siguro na niya Isa ba? na siya, nakita mi karon, nag-drive na siya kuan. Nag-drive na canter. Ano mama? Naka-bluetooth na siya, kanang headset ba? Headset? Oo. Ala, oy. Ano, style na Na naman yung may balitaan nga, gipot na nag-internet kayo sa... Kasi mag-away siya mama. Kasi magdula lang kamprang, si kamprang ba? Potran mabita siya, tagam lagi. Tagam. So, nabusog ka sa itong ikaon? Ay, askang busuga. Ay, asa Busog na? kayo. Mas matag... Sugas. Ano na sa nun? Ang gusto ko na diya sa kuan, ganang Tato David. Sa ating zata? Ikaw. Pagsating ta. Magpalitaw ka ng Tequila Sunrise. Nadalo na to dito sa Tato David. Sige, sige. Antay ka ha? Ko aning rin ba, kaning David ba? Sa una rin kayo, wapag ko na siya ituli, kaya natuli na. Katawanan ka ayo. Sa tanaw ni Monsa nga prutas, mangustin makopa. Nakaramang kagamay, anay magipanganlan. Diyan na. Bungo na uli. Wapo na. Si Marcot. Wapo na class seedless na, mauna liso. Ay, dala di kong kamera. Sandid ka kay David, pipicturean di ka. Sige, patulong niyo ko sa bumbilya ni David, ha? Asing parahayag. Parahayag ka, sige. Okay. Okay? Sige, Andrea, Okay. mapasin ako, Andrea. Ako atras. Sibugamay, kimatabunan mo ng kuhan. Kana. Sige, sige pa, isibo ka, kada ko lang mag-ihod din eh. Laki din ba, ihog-ihan din eh. Sige. Okay, one, yan, ayun ko. Say, achiche. Sige, achichi. Aba, mapahay gani mo, Bemay. Bahala, patalawan ako, be. Holo, uy, be, ka naman, be. Sige. Sige ha. Sige, atras pa. Papa naman kastuwa. Atras pa rin. Tama na. Si atras pa. Tama ba iyo na rin? Hindi lang inaay. Hindi lang inaay. Si atras pa. Atras pag yun. Kaya. Sige, di ba kayo, masalib din ka sa anino sa bumbilya ni David. O ka na. Kada. Si atras pa ka ba? Last lang yun. Mahulog ko ba? Dili lagi. 1, 2, 3, si Chas. Ano sa mga kanya? Ikaw ba magpatik-atik gagaliya matukpo nyo kang iyo diyaron. Yung ka matras ba? Nara ba ni kurente diri? Minit kay katalaon, oh.
Basa na naman ko na kanina. Dali. Ikaw ba? Ilis ako na ako dalang sanina sa sakyanan. Dali lang kayo ha. Dali lang ka ha. Sige. Karan! Padiyaran mo kay Elis, oy, para makagsikuan. Siyempre, time is gold, bang good. Lagi. Ay, salamat kayo. Maligo sa tali na. Ato ta sa tungkol. Dali lang ta. Si Imno na to, itong bligay balot, itong gipahit nga tequila. Sige, ako yun na. Sige. Asanin mo yung gusto na ko ibutang asin? Sige, sa ako alang dughan. Sure ka? O, sa kundi ko lagi. Hindi. Sige, ready? Gana nung alums dugan eh. Wart na, oy. Okay, ano nang daw Ako rin paliser, gani. Si matakdag wart na kung wait. Sige na ko na, Bukto sige. na lang, sa bukto na lang. Sige, sa bukton lang, ha? Sige. Nakuha pa niyo bakuna. Eh, Buhay mo kayo. lagot tayo ko ang sundok. Nag-injection sa ko, kaya namali. Katong injection sa baboy, tako ka. Kiloy mo na. Gani. Ayun eh. Nga, sige, ha? Ready? Sabi Be, lang. ako na po, be. Sige, sige. Yun ako, ha? Wait, hangan, be. Liway mo, liway ako, tila pa, be. Grabe, bisa ko yung asin, parang tiyapon. Ano? Ko. Salamat kay Vitorin, uy. Balot! Balot! Namoy balot diya, nong? Wala na Pidoy dalag. Ilan man na ka-days? Bago lang din ako gikuha. Ay, magsaba ako na nagtiling ko dito sa pugaran. Ilan man ka-days na imong balot, nong? Nay, kuwan diya? Nay, 21 days? Namusa na. Sinong tagay may rin ng bigay? Tagay may rin? Wala kay Pinoy na, apila lang pong sa... Nang! Ayaw pong sagitin kay Jay Kumbungan! Sigang ko na lang, sigang pot-pot, Alam sigang na, Nong. pot-pot ya. Wala yung tag 15 na ni Pinoy rin. Saba ba? Yan mo na talang rin. Ano hindi ka gusto, niya? Kanya pa. Pinoy! Balot! Balot! Kana mo na kung gusto. Kana. Tagay kong kanong, pilay mong kaunan. Kuala, mga dosi ka po. Busi? Mga maginakuha. Sige, 24 mga inang nakuha, 12 na. Siya na lang nung kuha ng tulog. Arigado, sir, arigado. Saba dia ba? Tagal na lang kita diri. Lagi na naman soldering ba? Lagi priguta mo. Ganun tayo sa'yo. Ano na din nagbuwan na. Tiglagan niya eh. Buntag na lang, di ko na mo gisugot dyan. Kami naman sultihan na ka rin. Sulti kaya ang babae nga imong mauyab rin ba kay buutan kayo ka. Ano naman yung... Ano hindi mo ganun mo matubag? Ako nakagusto man ko ni mo. Duda ko sa imo. Dili yun ta pwede. Ka na lang ko masulti ni mo. Bem, duda ko ni mo ba? Bogo ka no? Bobo ka no? Ano man? Ano kayo ng kana? Ba't di mo ako masagot? Di mo na siya eh. Maminaw ba? Lalaki mga panahon na dili pwede. Di kita pwede yun, ha? Gusto ta ka, pero nakagigbawan. Gusto mo na ko na? Nakagdili, nakagang basta. So, kaya ta ka dili kong gagwapo, pero... Ganakay ko sa mo, kahit gusto kang sisubyo more. Kabalo ka, charming pa dyan ka.
Kanang ko ni mo kay bisag dili ka gwapo kusog kag six appeal. Unara malino sa di. Di lagi pwede, nalagi mo pugong na di gid pwede nga di na ko isulti nga. Sayon man ko. Broken hearted ka. Pag wala mo nagbulag si mong boyfriend, mga Dili na 1 siya. month pa lang, no? Pero, kabalo ka para dali ka makamove on. Sige. Use me. Gamita ko. Ano naman ang way makamove on ka? Panakit butas. Sige, gamita ko panakit butas. Okay na nasa kuwag, Bim. Kimalti ka, Bim. Nakataon na natin ka malon. Kabalo ko ana nga. Pleto na. Nanak ko'y balay. Nanak ko'y sakyanan. Ikaw na kulang sa kinabuhi. Kabalo You're ka. the missing piece. Kabalo ka rin tama man na imong ginaistorya. Tanan, takto na, tanan. Kabalo ko rin mong naong. Mura ko nag-scene nga na ibang palakit butas. Pwede na kayo na siya, pero... Salagi. Kanistorya, ha? Pero pinagin ko na ana, ha? Pero lagi pwede. Mahala na ko masulti ni mo. Diligid pwede. Bisa kung sa una ko gunahuna. Kung ano ko nakal sa makadagang kay... Kaya juga kasi ko. Kasi kitang banding, di ba? Gusto kayo takag yun. Nasa scripting grabiha lagi. Kung gusto ko na yung mga ano, hindi naman pwede. Buko nito lagi. Hindi pwede mamugos. Binisyo mamugos. Ako sa dili pwede, pasabda ko. Basta na lang. Di lagi pwede lagi. Nara ko na nimo kung nila ka gusto makita ta basta ka di pwede. Gusto ko inaani lang tang kita ta, enjoy, banding na to. Kung di ka ba to, bahala ka. Bahala ka diha. Saman, gusto pa ka makita ta, dili na. Sa ingana lang. Ha? Ingana nilang banding ta, mabuntagan ta. Patay tulog, duty pa ko. Matulog day ta, matulog day ta. Oh, matulog ta pero moro man gyapon mo may mahitabo. Ganun di mga masugot. Di lagi pwede, di lagi pwede. Ingana ba ko kapangit para di ko ni mo magustuhan? Di ba kay katantong pangit? Sakit mo manulti eh. Bitaw, mas mayo mo na mo. Sakit din ang kamatuuran. Sa ilo ako, pero digid pwede. Dili rin kita kutob. Kung gusto ka nga, kung mo ginang ipamugos, nga, mao na yung gusto, hindi na ta magkita, okay? Ingana lang. Siya ba siya balik-balik ko eh? Mauna lagi na siya. Saan may nagmahal ba? Inom na lang ko. Birds, paminaw. Sa man, hindi mo doon naiyab ko? Gahit kayo. Gahit kayo ba yan? Pero pag di na ko bukton. Di pa ba, nakisulti niya yung bag. Ang ganda yung mga birds. May mo katog Salvador del Mundo. Salvador del Mundo. Asay mo timong pasabot, boy. Birds. Katong nga yung uyab sa una. Ila ka to ni Kwan? Ila ka tong aktor nga si... Katong ako sa ulawas? Si Jobert. Ha? Si Jubert? Ito yung ex. Mga to yung nagbuntes na birds. Unsa? Tinuod siya di ay. Tinuod na maulan ako masulti ni mo rin kay... Gusto ka itaka, pero saan man nga, juntes man ang sokens. Huwag ka nag-ingon. Uli ako Ano yun. di ay? Akala ko bil-bil pa na. Hindi siya bilbil. Ato gabi. Baby ni siya, baby.
Bato nga Oh, tungos. baby, oh. Bato nga tungos sa kagabi. Wajud ka ng pakaringga kay mauna din na di. Alam nga na naman kayo, na mapungi ni. Di ko gusto ka mabungi akong anak. Maupaw nila mapihing na akong anak. Wajud ka nag-ingondaan. Nagdit-date patag maayon. Ako na ko gasto nimo. Ako si Ngana ra di ay. Namoy-boy ka. Oo! Bayaran ako na talaga imong ibang baya, imong ibang gastos ako ah. Be! Pwede ka be? Noong jadi kwarta dito ha, na babae yung kayo doktor niyo sa Claudia. Bakit kayo, Memo? Bato nga na di ko nang masugot-sugot. Kunya ka malong ka nga nang atang isuot, kini kay gwapo, di mo kay ka. Mas gwapo pa to ako uyab ni mo sa una. Usog to ta ka. Usa may ikaw panindigan ko nimo. Ha? Usa wala ka tungal, wala ka tingop, ha? Wala ka tingop. Oh, wala man i-appeal sa sabot. Mau na. Mamagumpat charge sa ano. Oh, nganya ka mamugos ka. Nganya ka mamugos ka na ko, gusto ko balik ka na ko ka. Bakas ko eh. Kung kamuga ni mong nauwi. Wala naman juga gwapo. Hindi ka gwapo eh. Oh, man. Ha? Dati lang. Pwede ka be? Maningin yung gwapo di ay. Nasugo mo na ba? Paninglong na yung. Pwede ko ba? Gusto ko rin isugtun di ay. Inag na muro ka. Gwapo ka ha, gwapo ka. Ninuod na. May kadaot na nila. Oh, saman ha. Buhat no landay. Bantog na di ay nga di ko niya masugot-sugot kay buntis na di siya atong tungura sa iyang ex. Aman may rasad kay ba sinunyag i-charge to experience. Basta pakyasa gud. Kasayangan lang ko tungod kay nindot ang among banding. Hindi yan maglalis naman dahil mi. Agasto pa ko. Sa karon ng anak na daw siya, apan, wala mi nagkita. Paasa man siya karon, Ben, kung nakadungog man ka, good luck na lang sa mong kinabuhi. Pero di ko kalimot ato mga higayon nga, mabuntagan ta sa Statwa David. Mga higayon nga sasakyanan ta matulog. Mga higayon nga naghinungitay ta og balot og Pinoy. Salamat na lang sa mga higayon na milabay. Inyong suwat magtatampo. Ren.